Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Maigsoon ko din ni Kristo na kita karon sa ikawalo nga adlaw sa Nobinaryo alang sa fiesta ni San Jose. Kansang tima, Jose, bana ni Maria, o esposo sa mahal nga Birhen Maria. Maigsoon na rin mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maginolsol kita sa atong masala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako yamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, haron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaloy kami, kaloy kami. Magampo kita, O Ginoo, ang talawrong mga balansayon sa santos nga kwarismang, maganda munta ka na mo aron mangayon kami, nga modawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, o makasangyo kami sa imong mga mayong balita, kiniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ko sa tao pagbalik ngadto sa portahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nakatubang man sa sidlakan og nadagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan, og iya akong dira libot sa ganghaan didto sa gawas nga nakatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan dala ang usa ka pisi, og unya nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros. Og unya gidala ako niya lata sa tubig nga may gilabngon nga taga-kiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros. Og gidala na usab ako niya lata sa tubig, ang tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros. Og gidala na usab ako niya lata sa tubig, og tagahawak na ang giladmon niini.
Unya nagsukod daw sab siyag laing 5 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kon molangoy ako. O giingnan ako niya, Tao, nakita mo ba kini? Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko nakita ko sa daplin sa suba ang daghang mga kahoy sa isig kadaplin niini. O giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan og naglugsong ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini mahimong tab-ang. Og bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat. Og modaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga higian niini. Apan diha sa kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Ang makagagahom nga Dios, hania uban ka na to. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios, hania uban ka na to. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Dios mao ang atong dalang panan, ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y gikahadlukan, bisan ko ng kalibutan matayo. Ug ang mga bukid mabanlog, ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios, aniya uban ka na to. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang makagagahom nga Dios, aniya uban ka na to. Ang Dios ni Jacob, mao ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman,
ania uban ka nato. Ang atong kota mao ang Dios ni hako. Umari kamo, tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga buhat ngayang gihimo, dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios, ania uban ka nato. Ang Dios ni ako, mao ang atong dalang panang. Ang ginumanaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Human ini, de pangilin sa mga Hudiyo, og miadto sa Hesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, dol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw, may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, din may daghang mga masakiton nga nagigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga nagigda dito, og nasayra ni Jesus nga nagmasakiton siya sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat ka na kung adto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang manlibasog ako sa pag-adto sa linaw, adunay lain nga magkauna ka nako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog, dada ang imong gigdaan og lakaw. Og diha naayo siya og gidala niya ang iyang gigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng ipapahulay. Busa gingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng ipapahulay karon og supak sa tong balawd ang pagdala sa imong gigdaan. Siya mitubag, gingnan ako sa tao nga nagayo kanako. Dada ang imong gigdaan og lakaw. Sila nang utana kaniya, kinsa may nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gigdaan ug sa paglakaw. Apan ang tao nga naayo, wala makaila kung kinsa siya. Kay mipahawa man si Jesus, sanglit diha may pundok sa mga tao nitong dapita. Human kini may tabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo ug mingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpagasala aron dili ka may agom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mo'y nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus
kay giayo man yang tao sa adlawng ipapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa kay gayon dinhi sa parokya sa Mandawi sa dihang bag-o pa ko sa pagkapari. Dunay ni imbitar nako og blessing sa ilahang kaminyoon. Managtiayon ningon, Father, anniversary man namo ron sa among kaminyoon. Pwede minimo blessingan. Kung anong dili man pagkahuman ako silang giblessingan. Kunya pagkahuman nangutana ko sa managtiayon kay nakita man ako nga murag idadidaran na sila. Ingon ko, Nay, Tay, pila naman mo katuig sa kaminyoon? Ingon ang managtiayon, tagana sa Father, pila na may katuig? Ingon ko, 50 katuig? Dili, Father. 55 katuig? Dili pod, Father. Pila giday katuig di ay? Nagdungan ang managtiayon og tubag 62 years, Father. Nakugang ko kanindot, no? 62 years. Tinuod ni, diri sa Mandawi. Kanindot nga, so sa 62 katuig, sila gihapon. Unya, akong giingnan ang managtiayon. Labi na ang babae, akong giatubang. Kaswerte ni mo, Nay. 62 years, kamo gihapon. Wa gyud mo magkabuwag, wa mo mabungkag. Nitubag ang babae, ningon siya, Oh, Father, 62 years sa pagagwanta. 62 years sa pagagwanta. Ingon ko nga naman, ingon siya, ambot lang, ang Diyos ray nasayod, Father. Ingon ko nga no, di ay, doon na ba'y higayon nga kinis tatay, kay tanaw na to ang tigwang lalaki, mura magbuutan kaayo pod. Doon na ba'y higayon nga kanang nangabit ni siya, nababahay ni, nagbisyo ni siya. Ingon dahin ang maong tigwang babae, daghan, Father. Daghan, di panahon nga yang bana, nagbisyo. Nangabit, paggaman, nangutana po ko sa tatay, ko, Tay, ngano nga imong naong murag nahiwi man pod, murag magwa ka mo uyon. Doon na ba'y panahon nga nagminaldita ni si nanay, giaway ka, nagsinalbahis, ingon ang bana, mas labi pang daghan, Father. Maigsoon ka din ni Kristo, makatawa ko nga magtanaw, kay bisan pa man, sa ilang katigwangon, mura sila mga batang gagmay, daghan, Father. Pero nga naman nga, ingod ana maday ang nahitabo, sigig pangabit, sige og bisyo, ang usa sigig pangaway, sigig minaldita, ngano nga nagkuyog manggihapon mo? Tinuod ni, nagdungan sila gakos ang duha og ningon, because we love each other. Because we love each other. Ingon ko, kanindot sa ilang gugma, kay nakasabot yun sila sa kahulugan sa gugma. Love entails not only happiness, joy, and pleasure, but also pain, difficulties, and headache, sakit sa ulo. Mo po na yung kahulugan sa gugma. Maybe makaingon ta ang atong mahal nga patron, San Jose, exempted siya ni Ana. Siguro ang mahal nga Birhen Maria, wala makadawat og sakit sa ulo, gikan sa tong patron, San Jose. Karon ikawalo nga adlaw sa nobinaryo ni San Jose, ang tema, Jose, esposo ni Maria. Ang mga esposo, karong panahon na, ang mga bana, unsa ka nga klase nga pagka-esposo. Tungod kay doon na ba higayon, nga doon na yung tulog ka babae, ambot na paambit na baka ninako ninyo, tulog ka man nag-amiga, nagkatagbo sila accidentally. Ang usa ka babae, niingon sa iyang amiga, Day, nganong nigwapa naman hinuon ka karon nga nagkaidad-idara naman ka, ni blooming ka naman, nitubag po ang usa ka amiga niya, kay nagbuwag naman sila iyang bana. Nagbuwag, mauday na, magbuwag ang bana, mablooming na. Unsa day ay kahulugan niya na kung naa ang bana, nganong di man mablooming. Karon pong panahon na maglibog ka, kay nga naman, kung imong tanahon katong una na akong agisaysay ninyo, 62 years sa kaminyoon. Pero wa mabungkag, wa maguba. Ako na po ding napaambit, pero gunahan ko nga usbon. Kato bitong panahon bitaw, nga dunay usa ka lalaki, nangutana siya sa psychologist. Ingon siya, Sir, nga naman ang mga millennials, ang mga batanon karon, usap pa lang kadlaw sa panag-uyab, mo text dayon ang lalaki ngadto sa babae, happy 24 hours, sorry,
Napay pakapin, I love you, mwa, mwa, mwa. Sa man ang 24 hours, sorry, usa ka adlaw na sa panag-uyab. We have to celebrate it. Usa ka adlaw pa sa panag-uyab, celebrate dayon. At ta 7-Ibilin, kay mamalitag ice cream. 7-Eleven, 7-Eleven. Mag-celebrate. Inig ka, usa ka semana sa panag-uyab, happy week, sorry. Mga ta sa Jollibee, kay uska semana na ta sa panag-uyab. Usa ka buwan sa panag-uyab, happy mansari, mga tutas Park Mall, kay usa ka buwan na sa panag-uyab, kausik ba og kwarta? Gagmay ra kay mga panahon, mag-celebrate, mintras ang karaang panahon, mag-celebrate 25 years sa kaminyoon, Golden Jubilee, 50 years, nano nga bisag mga mubo nga panahon, i-celebrate. Ingon ang psychologist, ayaw lang kabalaka, kay kanang ilang relasyon di man po na magdugay. Nga naman, because of the lack of fidelity, lack of faithfulness, lack of loyalty, because of the lack of understanding on the real essence of love, tungod kay wa gyud makasabot unsa giday na ang gugma. Because for many, love is just a feeling, so that if it expires, wag tangpod akong gugma diha kanimo. That is a very immature understanding of love. Di na siya mo'y gugma. Ang gugma mo sakripisyo. Si Jose, nagsakripisyo po siya sa iyang anak nga si Jesus ug sa iyang asawa nga si Maria. Kadlawon nga dako, gisugo siya sa anghel, bangon, layas mo ngadto sa Ehipto, kay ang imong anak ni Maria, patyon, nang layas po sila. Na ang kakulba, siguro atong una-una, wala lang, sweet siguro kayo ang ilahang pagpanaw kay Ginoo God og santos. Pero we have to remember that these two are humans. Mga tao po to sila. And so they also experience anxieties, fears, worries, tanan nga mga kabalaka, and even fatigue and hunger and thirst. Unya, makayon ta kanindot. Atong tanawon, tungod kay imahin ramanggod, mga istatwa raman, murag unaffected sa human miseries. Pero kung imong tanaw ng lang real situation, sama na to pod, nakasinati pod si Jose, o kahadlok tungod sa iyang pamilya. Pero pila karon ang mga bana nga kung di nakasabot sa ilang asawa, buwagan, mangitaglain. Kay nga naman, do na bitay dating apps. Dating apps, naama na, Father? Mangita lang ka diha sa kanang internet, na makakita na ka o kinsay imuhang gusto nga ikadate. And could we say that that is love? Makaingon bagod ta nga gugma bagod ka na. That is actually betrayal, katrayduran. Many people are complaining against the young people. Nga naman ni, kasagaran sa mga millennials kuno karon. Sorry to say this ha, pero muni ako nadunggan gyud nga mga complaints. Lacking in good manners kuno. Well, not all, dili man gyud ang tanan, pero the majority, well, not majority siguro, pero daghan pod gyud. Nga naman, kung imong tan-awon, what kind of families do they have? Unsa man nga klase nga pamilya ang ilang pamilya? Tungod kay ang tanan mga gigan gyud sa pamilya. Labi na, una sa tanan sa amahan, nabita tay panultihon bitaw nga ang amahan maoy head of the family, haligi sa pamilya. Kung ang haligi sa pamilya gianay, mabungkag yun ang pamilya. Kung ang haligi sa pamilya, hiwi, bahog, aw hiwi po ang inyong balay. Hibong ka sa mga ubang lugar, mga probinsya, ang balay nila, bisag wa gibagyo, nagbanghirig. Marong gabanghirig, manilang balay, tanawang haligi, gabanghirig ng pod. Di ba? Inigsode mo, inigigda ni mo, maligid kag apil, murag linog. Kay way klaro ang pundasyon. Nowadays, usahay mga goal ko nga magtanaw sa ubang mga tao, ngayano ra kayo nila ang pagpangabit, di makonsensya. Yano ra kayo ang pagpangilad, ang betrayal. Murabag kanang nabuta na bitaw ta sa unsay butang immoral, tungod kay ang gusto nato my own satisfaction, to indulge my feelings, never mind morality. Never mind kung kinsay maapektuhan, bahalag unsay mga negative repercussions niini ngadto sa mga bata, guba ang ilahang pagkatao. Mo din na importante kayo sa pamilya ang bana.
sa maong babae, sa maong asawa. Kung ang bana, should I go back kung mabalik bitaw ko sa katong duha ka managtiayon? Ako sila gipangutana, nga naman nga in spite sa inyo mga misunderstandings, mga away ninyo, mga di ninyo panagsinabtanay, nagkatapok kamura manggihapon, nagtipon na manggihapon mo, intact manggihapon ang inyong panagtiayon. Ang asawa niingon, Father, every time nga maglagot ko sa kong bana, mahiubos ko, magduda ko niya, I would go to the Blessed Virgin Mary. Mangayo ko niya og tabangi ko, kay ikaw inahan ka, asawa mapug ka. Unya paghuman ang lalaki po, this is a very good thing with them. Kaya ang lalaki po, muadto po di San Jose, kay siya man ang patron sa mayong bana. Moingon po ng mong lalaki, tabangi ko nga mahimo kong tarong nga bana sama nimo. Unya paghuman, not aware, dili sila, wa sila makamatngon sa ilang kaugalingon, nga mo na nilang gibuhat. Accidentally, inig panggawas nila diya sa simbahan, magtagbo sila. Uy, naanay ka diri simbahan, naapunay ka diri. Mangyamid pa ka, nga gikan man ka nga nag-ampo. Asa mga kitag tao nga nag-ampo, iniguman, mangaway lang gihapon. Siyempre, when you are sincere in your prayer, whatever kanang bugat nga mga feelings ni mo diha, mga kalagot, mga kasuko, mga kayubos, mawala. Kana kung ikaw matinudanon ka sa pagampo. Pero kung ang imong pagampo, plastic lang og tigpakaroning nun, inigawas nimo balik ang pagpamalikas ug ang pagpanghiwi, ang pagpanigas mata. Na naman, you are not honest, you're not authentic in your prayer. Meaning to say, wala gyud di ay ka mausab ang imong kasing-kasing. Mao nga ang duha tungod kay naaman sila change of heart, moved by the examples of Mary and Joseph, mag-agbay na po silang duha ug manguli dito sa ilaha. The good thing is that they knew kabaw sila unsay solution to the problem. The solution is prayer. Turn to God. Nabitaw na diri sa tuwa, nakabutang dia, ite ad Yosef. What does it mean? Ite ad Yosef. Sorry. Go to Joseph. Go to Joseph. Lakaw ni Jose. Ikaw ba na? Sa panahon nga ikaw, mayabag ka sa imong mga bisyo, lakaw ni Jose. Pagpatabang niya, ina San Jose, tabangi ko nga mahimo po kong tarong nga bana sa manimo para ang akong pamilya dili magantos, dili mga yabag ang akong mga anak. Daghan yung gayo ron mga yabag sa tinudanay lang, dili sa tingog lang, kundi yabag yung kinaiya. Why? Because of the lack of affection from the father. Tungod kaya ang mga amahan, nagtuo sila, my role as a father, as a husband is just a money maker. Tipangita na kong kwarta. Ang pagmold sa akong mga anak, sa akong pamilya, wala ko ilabot sa ako na ng asawa. Wrong. As a husband, ikaw ang una unta nga angay nga magpuyo og virtues. Ikaw unta ang angay nga magbunlot sa imong mga anak. Day, mga anak, tana, manimbata. Kay para panalanginan ta sa Ginoo. Pero kung ang imong idea sa pagkamahan, igo lang ka pangitag kwarta, pagkaman magpagay dayong kauban sa imong mga barkada, you do not understand what does it mean to be a father and a husband. Brothers and sisters in the Lord, maigsoon ka din ni Kristo. Sa ato karong pagpadayon sa novena alang sa atong patron San Jose, nindot pod nga tanawon sa mga amahan, unsa man ko nga klase nga pagkabana pod. Nindot pod nga tanawon pod sa mga amahan, kining akong anak nga lalaki in the future, what kind of husband would he become? Ako ba ning gigiyahan? Ako ba ning gitudluan? Nindot kaya to imahin sa San Jose, kay gagunit siya sa kamot ni Jesus. But pasabot iyang gigiyahan, I will lead you to righteousness. Hinaut punta ang mga amahan pod, would tell their children, I would lead you to righteousness. Dadun ta ka sa dalan nga matarong para mahimo siyang tarong pod nga bana in the future. Manindog palihog. Ang tao walagay mahimo kun wala ang Dios. Hingpit kitang magsalig kaniya ug moingon Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagpanagana
ihatag nila ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kalimugi ang among mga pag-ampo. Nga maangkon nato ang maghihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon, ug sa ingon motubo kita diha sa atong panginahanglan sa pagsunod kang Kristo, nga may malumo o mapabusanong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among mga pag-ampo. Nga mabatonan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos diha sa atong pagpakilambigit sa mga kabos ug sa mga dinaog-daog, ug ang atong maila ang presensya ni Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma ug tabang gikan sa mga nakatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang Among pag-ampo. O Ginong Dios nga mahal sa among pagalinggan sa among kahuyangan o sa among garbo, dunggang mga hangyo sa imong nanginahanglang katawhan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagabog amo haron kining ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ng Diyos sa Diyos samahan nga magkagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag. Mahimunda kini ngay nabang alang kanabo nini sayuta. O gamong kalano na lang sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagi sa pagpugong sa kaugalingon. Haron kini may makabadlong ka namong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. O busawan sa mga angel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imong kaming giisip nga ngayon nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi sa abang among magigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga magkambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose, yang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug niha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagawom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon haron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salog may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang gahong ugang hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ay bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ay hatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Sang kalibutan kaluoy Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan kaluoy kami, atagi kami. Kini mong Cordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaloy paglimpyo ka na mo, Ginoo, o bagwa kami pinagi nining langit ng sakramento. Makabot unta na mo ang panabang karon, aron madala kami nga na sa kinabuhing dayon. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Daghang salamat yun itanan sa pagtambong sa itong Santos nga Misa, sa itong membro sa Cofradia de San Jose, ug usab sa itong choir, sa itong lectors, salmista, lay ministers, mga kulitos, o ang tanan nga mga ni tampo o ni tabang nining ato ang nobinaryo karon. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga magkagagawam sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.